Dadan ba kano? Gisi gisian magkanot. Kura ding. Kura. Good morning, guys. Di ama ako pa si pag-abot na mas bay. Kaya dito mas sila mayor na tug. Daski ya dia. Karang nay taga Garcia ni apo ni Wanang Hilin apo ng apo. Agang mga kuan Magic Cross na muwak ko pa dyan kita no. Da. Daski ya da gwapa. Na namuwak na sa babang tinanom. Diyan ni pod na. Parang na-excited ko. Gagwan na nga bago pang tinanom. Na, namuwak si Zan, nanay ning gutot. Nagduwa ka buok. Namuwak mo siya. Bago pa lang gitanom. Kinipod. Bisag arang kaniwang. Ah, padong na ba sa mabuwak na ning gutot. Mubakad na na, pero dugo-dugo pa siguro. Augustin karon sa mo sa merkado. Kay da karang pagabangkan nga gwapa kay Pas Garcia, gisuguan na pa siyang ina. Papalitan ko ng pusit. Pusit og sa day. Ibjuk. Gawa ko na panilhig na. Nanghami og motor ni Janjan. Jara dir man di pa ni. Madaga diri naglaglaag. Oh, kaya na ka. Ato ra may kuan, ato ra may simbahan ato ang parking. Di ba, may masak ka? Na, dire. Magmasko. Dali na. Ay, hala hala. Lala. Ikabahan ko. Ino ang ragita. Nasa ko palinton ta. Bantay bitaw wala. O para ba ko iliwat. Ay dula man ka kinana kay liwat. Ako. Kirhini ra laman. Bidyo. Oh, dire. Ngayon ba sa ngayon ang tawiran kung kanag mago. Parang punta. Is it? Kawin, sinog na rin. Diyan nami. Unsa dara mi parking sa kilid kay di namin murit susod sa merkado kay na manakop. Kalagit kay. Na marakap ang way helmet, marakpan mi na. Ora bay kalukat Ginoo ko. Lagi. Dara lang skili, di man mailhan. Ani. Ato sa merkado. Da, lagang pagmangkang nga. Maguwang ko na. Hello. Kapasag mo sa makita ng kagwapo. Di ko daw. Mari mga idjuk. Idjuk pang mga pangita to, arag gibitay. Dili ato sa. Bani sa asa asa hardware ani. Ay, ko karon sa. Mura. Da na mi sa merkado. Dito na na pa kay. Pila na tay? Hala, 38. Ako kasi na ko hilanat. Wala ay. Tama. Kami ko hilanat na. Na, daw pa nang gituglakay. Na, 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 hardware diha. Nasunahan. Na akong sinapalit pusit. Kung pa, napay duhawa, among tataglain. Na, Salamat ya. nasunod, asa na ba ito, day? Sa merkado. At sa mesa sa merkado. Ano mo sa biskwit? Isa ang gusto na pagdito. Biskwit ha! Sige, mong kasabuan day na. Lagi. Na, di man na ni kabuok. Wala makasuhan tadi ha. Place ako nagmuga na ba? Di na kapay sa kasagkuan. Parang nay siling pa. Ikaw day, arag ka sa kasagmuhan so day. Parang di maurot atong kwarta. Nilalim lang negosyante. Kaya ako kasuway ko sa una, hantu-hantuan ko. Delikado. Diana, muli na miras inday. Nakaraan nag-joke. Dahil dapat sa bad. Mao sila man kay mahangin-hanginan pa rin kagabi eh. Di ma, alimot agbugon. Ah, balik siguro mo ito. Wala po, di na kaliko. Grabe, ito yung marangad sa ang naong day. Lagi hawa dahil. Maghimod, magpakuan ko, pa-order ko ko, katong na kuan. Kao nga kuan, babuli. Para mo kariliko. Bye, sir. Pagpakan kong lahat. Takam pa na pinta ko. Atas, atas, atas. Ansa, adto na mi. Agi, init ang kunot. Napaso na ang kunot day, grabe init ah. Dito ko maglagay ang cellphone. Dago ko ipanghawiran, sige nang mabuhian si bako. Ang garay nagabot sa bay. A few moments later. Dias kuan. Nilabas idiboy. Ah! Kay isa na kuno kung parang hira ni tatay. Ah! Paningat naman ko. Ikulbaan ka! Taka di sa ako! Ikalapaan ko kay. Na, minsan ako dani. Ayaw mo ba siya pangtawa? Ang sa may imong panangit tatay. Karang Ayaw kuan kayo dyan. na, daddy. Pag hindi kita, daddy, maging mami tayo. Awa di ay. Lagi. Ang sa aman eh, sino ka panangir ka sa kasal. Di, magaling ko mukuwit ni mo, kaya di ko ganahan o kiha ko grip. Ano, papa, maging daddy tayo? O maging mama na, ganyan na? Adyo pag, adyo pag, sige, mura pang ngiti ni mong murag smile, bang murag tinigi, bang murag sirok, so Lainin, hindi ba pa? Hindi talo. Ha? Sakitan ko kidan. Dahil pag umangka ni Idiboy nga, isa ko na pong iparis ni Mayor. Sa, Mura! Araw ba Mura! ang kagwabo kay Warang Rustum Padilla? Mating. Ano, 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 Kana Ako adyo akin na nina. Akin. Aki. Ikaw ay akin. Ay, ikaw ay para sa iyo. Habang may buhay. Tayo ay Kasing ko na sapon la. Inday na. Naharbis nag-ukra kay sudan ko nung panihapon. Mama! Nga. Sana pa harvest na inday. Tawa nga sa kaguwang na na. Huwag na dyan ay. Ayaw ko pa kay katubig. Di na lang makaon. Kadoy. Kanaka, arang guwang mo na doy. Pero mo na. Kare da. Ubos da. Kare da ang gagbay. Lamin nun lang gagbay na kay dabong na. Hala, daghan mo rin kaadyo. Daghan lagi, bitaw ko. Daghan kaadyo ni, di na kaya tanan. Ang kagaban guwang mo na. Di na, gagmay kaadyo daghan na. Nguti ka na na. Ikatagdaan rin. Ayun na, gamay pa nakadulo. Uy, hala na buing man. Aray, ku imong gunting gabaan man. Katong isa doy. Wala na, wala. Karara. Bali man. Di lagi. Bali lagi di ka gunting. Gagawa na naman. Ano na ah? Oy, asa ka gusto ka gunting wa. Gunting sa asan nay be. Baglian na naman. Nagagunting ka bali maring gidang kuya. Sakit man na. Hala nangihi tanawa. Ginoo ko. Pagdali. Agay. Ah, ah, inga lagi kog makatanak lagi. Paborito rin ang okra ang kiya no. Kita ko. Tapos na sa ginam mo. Ito, ito yung sunod tatawang. Ala! Lami ka adyo na. Isa man lang tinanong. Asang bali ani tita? Nanay. Nay! Di ang mga kapuhan. Nang harvest nag okra. Ang kagay po din ay. Ato ko day. Ni, di mga tambok ko na repeat. Gagmay kay lami mo panghumok. Hain. To. Pare. Iya, gagmay. Maganda anak nga. Kato. Kato, kato karon sige. Lakoy tanong. Eh nga man tabi taong. Tanawa nak naay stripe nga tawong murag To ah. na nimo. Istay pa taong. Hala. Dapat dia dako. Ka dako sayang laman ni Tir, dako na. Pwede pa siguro na. Ano, basta di na mabalig ah. Libre na nagpanihapon, daras bukid. Pagloko dali Tir. Kay ato ning bahinan diri ng timbangan. Uy, dahil nagiluko. Uy, ang mga tao ka nanggiluko man. Hala pwede ni tanan Tir bisag dagko. Di ana may kaadto tanaw tanaw Tir. Ug ato ba ta sa ladyo di na ta mailhan. Kita, dagkag bunga. Nagiluko lagi. Hala. Hala, gajid. Ayaw ko anang lagi na. Tapa. Panguha na tiri. Oh, wala man na. Panguha sa. Terus kaya. Di ka pagli, alam, meron ba to? Kakuwas kaya, eh. Hamis. Hamis na kita nakuha, day. Hamis yun. Para magnigo day. Nandara pa yung sili. Abi sa nang gunting be. Kumani tambok mo di ah. Natambak ka no. Gisingan magkunot. Pura ding. Pura. Na may sili, gagmay. Kanang green. Ah. Pwede na. Kanang green kani niya. Ate dali ti halo lami ra ba ning imong dynamite. Gagmay man. Diyan dynamite kita. Dynamite. Kay mga apil lang sa Kalabang lumpia. pustun, da sili. Ay, aga pa nga magay. Cheese ra man. Kani tita. Gamay man. Hala dali kita tanaw ko. Tanaw. Para mao Hamis. Kata sa mga hamis. Hamis mga sinot. Mami? Ikaw. Di apa dapa hamis di ah. Okay. Sili. Lami lagi dari sa bukid. Kadaghan kay makaon. Nga daghan ay kuha oh. Mo na mong kuha oh, daghan kadto sa kanigo. Daghan Tuan na nagsinag pangutkot tig burikat baling badi. tama. Kay